igsuon kong bisdak, maayong adlaw. Kini si Gawens sa Cebuano 123 nga nagahangyo sa pagduaw sa atong channel para sa uban pang mga videos. Sa mga milabay nga duha or tutuo ka adlaw, aduna ko'y mga bagong uploads kabahin sa CCLEX ngadto sa Cordova, ug aduna pud ko'y laing upload sa CCLEX ngari sa tower o kanang gitawag nga PYLONS, ug atol jud nga gipasiga nila ang usa ka cross sa tower 2. Karong adlaw ang atong update ngari na punta sa Pasil Area, kining adunay Girder Launcher ug hangtod sa SRP U-turn slot nga diha pagahimuon ang duha ka rampa. Ang agian pohon sa mga tawo nga naggikan sa Cordova padong Sugbo ug ang padong Cordova nga naggikan sa SRP. Kuyog sa atong lilion mga igsuon ang Pedestrian Footbridge ug ang duha ka VIADUCT nga motakdo sa mismong tulay. Tara sa way paglangan. Sa pagkahuman ni ini, mao kini iyang nawong. Kanang sa walang bahin, mao kana ang VIADUCT padong Sugbo maggikan sa Cordova. Ug ang naa sa inyong tuo, mao kanang ang maggikan sa Sugbo SRP padong Cordova. Aduna tay higala mga igsuon nga mahinabi nato og kadali. Kabahin ining duha ka rampa og Pedestrian Footbridge.
Pwede mo tanah boss. Ang kanang gikas Cordova, kung mahuman na ipon, kanang gikas Cordova diri padong anak. Yang katong pikas, mo ipadong dito sa Cordova. Ang kaning diri boss, butangan niya po ni kuan diri kaning pedestrian footbridge. Pedestrian? Ang kaning di ba namay footbridge dito? Ang kaning diri butangan niya po footbridge. Wala na, dito lang ang side, sir. Dito lang ang side. Thank you.